presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Luis. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan, atong magtatampo si Luis. Kini ako problema, no? Bahin is babae nga akong napangasawa taon. Kung nga nung na problema ako, no? Kamunlay may baw. Inanion ako pagsugod ng tanang mga pangitabo, ha? Samtang dito ang bigo na ko si Pedro niya nagkanta-kanta mindo, ha? Mao ni among gikanta. Pedro, dali. Dasa din mo. Ikaw ba? Sige ko, ano na yung disay sa Diyos, eh? Disay sa Diyos. Irahan ka ng disay sa Diyos. Ay, katabi, katahan na di. Ato ni Pratisan, kay kata-katahon to ni, Dro. Dali, Dro. Kani ba? Teenage Señorita, ha? Teenage Señorita. Teenage Señorita. Yeah, karga. Sa iyo na ito, na. Kana. Okay, hable. Teenage Señorita, I love you so. Okay, mo lang na. Sige. Hoy, Luis! Ay, Kaon na diri doon. Laos sa manok ni. ka. sige. Sige, pangload dito yung banok dong, bro. Oh, nay! Nanay, sinuka dito, nay. Naan na. Kanon ako to. Hapon pare. Panon dito sa Pedro niya. Lao man siyang amigo nga. Manok siyang amigo. Sa tinga, tayo mga amigo, bro. Si Nanik Labaro. Nanik na baro rin. Mubo kay Til yung manok. Liwat tayo na to, bro. Mubo kay Til-Til, purbita. Gapon ba rin, bungon sa ito. Gulmiga sa dero na, nay. Dali na, oy. Ay, si tagaw-taw diha. Limunan gani karong ring bana. Ha? Malas yun ka. Kinsa mo rin ba, nay? Ay, irisong ka ban ka. Kaba. Dali na kaon na. O, nay. Okay, nay. Nay, lakaw sa ko, ha? Asaman ka, mananggi ka. Di, nanggi ko taon. Misitor ko. Usaman ang imong pamisitahan. Lalaki, babae. Bayo taon. Bayo akong pagsitaan ay taon. Awabin na kong change flavor na ka. Imus na kubijahan eh. Ay, ako lang giklaro ba kay basin mapalpak na sad sa una ra balue sa stang palpak ka ato, ha? Tuwa ka baboy na ko nga akuan, intunsis na akong higayuda, ha? Kaysa dihang kaslo na mo atong imong uyab nga hanapas jis panas, ha? Sige panghambog nga in love kayo ning akong kining babayhanan ako. Mao nga sigurado na nga maminyo nako. Pero sa nahitabo, ha? Mura tagbuang sige pabot ito simbahan. Pero ang kanan gitaban di ay siyang uyab malasa. Malawa jud kay kalibutan adto. Sige lang. Bahala lang watay kalibutan ato day. Di na may tabo ron. O bitaw, basik ang baboy ray imong giagad ha. Ngano ko taon ay?
O, may man kay kang manayming. Inigduhan na ka ko kababoy nga gibuhi. Inigdako na, inigdako? O, inigdako sa duha. Ah. Ana man ay kamangitag pangasaw unon. O, Nay, saday. sa bakin pa, wajud kay imik. Nanay, lisod siya kayo magbinyo ko niya baktin baboy atong ihawon. Lamda ay, kanang imong pagmenyo may klaro ha. Takala kag hulbot ang babae. Mura kag naghulbot ang babae sa bailihan. Nga way klaro kinsa ng babayana. Nanay, saday, kabala ka, nay. Basta karuto ka, promise. Akong panikamutan nga minyo na ko. Na ko'y target, ay. Kailan ka kung kinsa na siya. Nagpapansin pa na siya na ko, nay. Pero ay, kabala ka, sa panahon nga okay pa all right ang tadan, mauna na kitawagog. Let's get it on! Ang kadiha, mga imo. Nanay, Lakaw na ay! Kina akong nahan taon, akong nanay taon, gusto na kayang minyo taon ko. Kaya lagi, gusto na tayong makita taon siya. O, pero ang problema, yun, kay palpak magutuunan akong gi-attempt nga minyuan na akong babae ba. Kay kanahan man, gitaban man siya ang boyfriend hinoon. Nag-uli man din ang mga panuhak. Mao nga, sige lang ko padayon og panghanting. Panghanting lagi apon, onya. Ursaya to do. May gabi diha, noy. Kailalagay ko sa kungan. Amigo ta. Diyos ka na mo pagkaibaw sa kungan nga nunoy. Sorry noy, nonoy. Nonoy, di ka? Sangay di ka ni ako ang bigo, nonoy, tabar. Amanoy man itong buot ako'y pasabot. Noy, nonoy, dili kay nakaila ko di mo. Mao ba? Yusaw sa may ato ni mo Si do. Nanika, noy. Mamisita ka sa akong anak. Ay, kisa ganito yung nga ni mo to. Luis, noy. Ay, Luis. Luis. O siya, kuno si Luis. Ay, ati ba na ni kaya reuna ko imong manghod. Diha una mo. Yay, sukag na akong tawahan, noy. Tangiro kay na akong. Bida. Tutok mo, Robert. Ah! Ibukan ako. Ako, ka. Wa. Wa po sing, noy. Araw nga. Dali, araw ba manginiting tingkoy ko? Basta tutok-tutokan ko. Tabis-tabisan kong tanaw ba? Nginit-nginindong Ay, ka no? sorry lang. Sorry lang yung kayo taon. Saan? Nakisigarilyo na? Ha? Smoke ba, smoke? Smoke ka ni mo. Ay, Bungi ka ron. Yawa ni may. Galan ka. sorry kayo, Busing. Sorry kayo. Saan? Huwag ka makadungog sa akong kisulti, ha? Kakadungog man ko, Busing. Kadungog nga ako, ha? Lair mo kong masuko. Kasi katilaw ka ron. Ha? Ginoo ko kakaisok ng tawahan na taon. Saan? Nakaisigrilyo, wa? Pero lumboy man eh. Kasi pagtuon mo na ko, tagabukid ko, ha? Palitan ka, Busing. O saan sigarilyo ay mo gusto, Busing? Sa kung sa, basta maso. Masarap yan po ng lumboy, Busing. Yay. Gibuang lagi ka na ako, ha? Asa man ako ya? Day, nade ka diya, day. Giunsa man nimo kong bisita? Day. Ako lang gitistingan ba kung sa siya kagahi. Bida sa di mo eh. Imo gitistingan pabilib lang ka nga isog ka, nabagsi ka. Day. Sibat na nga di ako yabi. Bida. Ako ganun rin maglagot ron, gubot tong tibok barangay, di ba? Aray sa ko, day. Ay. Oh, unsa man ka diha, Luis? Nagluspad man ka? O pa kay kaon? Nakakaon ako. Dali, arita nga ri ay. Arita magsultis may beranda. Unsa man day ato nimo nga nasaag man ka? Kuan kining, di ba, dahil nanika, nisaan ko nimo nga, bisita ko nimo din sinyo? Aw, tinuod ito mo gisulti. Abi na ko, nagkumidsara ka. Bida, kumidya ko tao, di nga tiyaw-tiyawan eh. Kung gugma na galisgutan, di na ka tiyaw-tiyawan. Ni ako rong manguyam niyo, kung swerte kon, imo ko sugton, kung malason, pusoy sa, di ko nimo sugton. Unsa man? Luis, dili ko gusto nga magmahay ka kung mahitabo man nga kita ang magkadayon. Kay, wa pa ka masayod kung unsay ako mga kaagi. Ang akong pagkaako. Kaning, unsay buoti mo ipasabutan na, dahil nanika. Doon ako'y bati nga kagahapon. Mao nga, mintras na sayo pa. Ayaw na lagi padayon ang imong tinguha nga rin ako. Pero, dili ni mo kamahayan ang maabot. Kiring day. Okay, ang ngayon kamahayan din ni kayo. Kung ikaw, doon ay bati nga kagahapon. Ako, wa man say kaugmaon. Bita, joke. Ay, nauna sa imong kagahapon kung unsa na siya. Ang atong atubangon, mao ang karon, ha? Nga, kung kita nang duha magkadayon, kung gusto ka, pakasal na ito. Kung aron ka mo tuo nga, wa ko mo komedya ni mo. Kung saman, sugta ko, kay ugma, may ko. Luis.
Gisugot ay kung nanika, ay pila may istorya. Kasal din mi. Timing kayo nga ang binuhay taong baboy ni nanay. Igo kayong lubaon para sa kasal. Unden? O, nanguli na mga bisita na. Pastilan, ubay-ubay gudi ang mga bisita, no? Ang duha ka baboy nga giluba, way labot sa litson, pastilan. Ang litson na lang daan, murag, naagian og piran, ha? Bukog na lang nabilin. Ang pasabilan ay. Napamisay sobra adobo nga akong kaon-kaon. Alay lang, importante nga, nahuman ang among kasal na. Oo, noon. Hala, sige. Sugdi na ninyo. Ha? Sugdan? Kasi sugdan eh. Ay, sos, ay, mautana pa man ka. Sugdi na ninyo ang pagbuhat og bata. Ano ba din eh? Ang buot may pasabot nga, sugdan na mo ang tanday sa lantay. Oo, ay, magic na. Kausara, litiks tudlo. Nanadayo'y bata. Kinahang lapanan ninyong haguan, oy. Nagtuo mong sayon ram paghimog bata. Dili taon. Panington pa taon, tagbugbugan na. Una pa makahimo. Baya na eh. Mao ba na eh? Inaana din na. Mao nga mas maayo nga maghinahinay nagsugod og himo. Hey, kabala ka din. Gamitan ko rin fast forward. Aw, maayo noon. Para, pero klaro halag dili masipyat. Kay base og sa tanto ni mong fast forward, base madilit. Oo, okay ko eh. Nan karon Luis nga minyo ng mo sa akong anak. Ako lang tambang nimo. Nga unsa man tay? Matugan nimo pag-helmet. Nga tay? Nakay naman nun kay nasdani ka. Namanunon kayo? Oo, naman nun pasti lang, bata. Ay, ako mo nang gipa-eskwela karate. Nya? Oo, sa tinguhan niya mahimo siyang black belter. Kada adlaw na siyang nagpractice. Hangtod sa iyang damgo. Sige, hapon ang practice. Sabi yung pagkibaho tayo, nagdamgo siya nag-practice siya. Ang kay magtapat maming katug, unya ini kaugma, mahibong na lang ko. Nagko namang kaayo kong bukol. Ug pagkasunod gabi, maug yun ang matngunan ako ay samtang na nga tuog, naigo ko siyang batid bisag na tuog. Mao nga ikaw, ay mangdulan ako ni mo nga, masig maupudoon niya na mahitabo ni mo ba. Kusugar, bang mamatid ng bata. Unsa ko di tay, anak din na. Black belter namang gudoon ta na, pero naundang lang. Maubitaw nga hadlo kayo niyang iyang mga maguwang kanang maguwang ba niya nga sibador. Oo. Kay nakatilaw nagpatid siyang bangkod. Mauding hadlo kay sibador taon sa iyong mangutay. Mao nga akong tambag nimo. Pag-helmet ining pangatog ninyo. Pagpakido. Karon ako masayo taon ngayon, ana din mabahay nga ako ng pangasawa taon. Usak expert sa karate. Pero nagduda ko nga doon na rin ito sila gitago na ako. Bahin kang danika. Mao nga sa among pagpangatog. Naging-istorya ako sa kong asawa. Unya, anday. Dong, Pwede mag-istorya ta una aday kay una ta mga tuog. Mata pa ta una ta mga tuog. Mag-istorya ta? ha? Uwa, ako makasabot, Dong. Ako an ba mag-istorya ta sa di pa ta mag jerjer. Ang ano ka day? Ano ka? Ang ano ka gusto? Ano ka? May problema ba? Ang ano, di ka gusto nga mag-jerjer ta? Ayaw. Day, kadiyot mo. Magkuha kong tubig, ha? Murag, di lang ka, ha? Kadiyot, ha? Relax lang, day. Ayaw na ko biyai. Ha? Ayaw ko biyai. Magkuha kong tubig, kadiyot ta kayo. Ayaw sa lagi ko biyai. O, daran tubig na. Salamat, ay, ha? Nahala, sige. Biyaan ta mo, ha? Panangpit lang mo kung sa kinahanglanon ninyo, ha? Oo, salamat kay Nay. Nahala, sige. Biyaan ta mo. Bubalik na ko sa kong kwarto. Day, inom ang tubig, oh. Day, unsa man gid ning hitabo, pero may tago mo kanako. Puro na kay butang gusto nimo isulti nako, pero ikaw makasulti. Isulti na da. Imo kung ba na, iba? Bago pa kasal. Mao nga angay kung masahil kun unsang kahasol na ani mo diha, di ba? Unsa man di na? Dong Luis, ang tinuod, doon ako'y sakit. Ha? Oo, sa sakit Nahinumdum ka sa dihin ang uyapakan ako. Nga miingon ko nga, doon ako'y batik nga kagahapon. Og mitubag ka nga, okay lang. Wa masakay ka ugmaon. Pero, joke ra tong imo. Nahinumdum ka ato. Ko anday kaning oo, nahinumdum ka to. Mo na nakahasol na ako.
Ang bati na kong kagahapon. Day, kadiyo tragod. Unsa mo gid mo kagahapon? Pwede kong masayod kung unsa na, day. Ang tinuod, sa nag-edad pa ko 16 anyos, gisugo ko sa kong nanay sa pagpalit og suka ug mantika. Unya kay layo-layo man ang tindahan. Naglakaw ko. Oo, nya, unsa man yung sunod nahitabo, day? Ingon ani ang nahitabo. Ha? Mao ba? Gilugos ka? Gitabangan kag duha ka lalaki? Gidaha ka sa minteryo? Oh, pero wa sila mo lampos. Kay diha man ang sikyo sa minteryo, nakabantay man. Mao nga gitabangan ko. Og nakadagad ang mga ribis. Pero hapit gid ko makuha. Hinungdan nga dili gid mawa sa kung huna ang maong hitabo. Og kanunay kini magbalik-balik. Mao nga. Yan yung... Gusto na, gusto na. Relax lang diya. Oh, di tubig ko. Inom tubig. Salamat, Dong. Okay ra. Okay ra. Aron di ka nervyoson ba? Siguro na huna na. Huwag tanga na si mga huna ka itong mga paghitabo. Di mo kalimti na to. Dali na. Unang gabi, iros itong kasal mo nga. Dili na to sayangon ang oras. Tanawan ang oras. O, gadagan. Aron na. Mawa na imong nervyos. Bihikis ka, be. Dong. Malipayon ka, di ba? Lipayon, di ka. Aron, malimtan ni mo ang daotang panghitabo ni mo. Bihikis ka, be. Atong buo na. Okay ra ka? Dong. Wow, kaputi. Mura mag-ubod. Imo pa, dayo. Hasta kumbre, pabuon ako. Kumbre pa. Day! Day, nga ko, day! Ang imo, mas na ko pasabot, malugos na ako! Mao ni akong problema, taon. Kay, umagdoog mi sa kong asawa, magsugod na siya kinervyos. Hangtod nga, kung makakita siya sa kuha, musyagit siya sa kadlok. Kay may numdo siya sa tao nga, buot mulugos niya. Tinuod yung ka ni siya nga, wa mahilabtis tao nga buot mulugos niya. Itong duha, gusto may kong buhato na ni. Kasi gayon nga, turjak be, awa na, mangurog din siya sa kadlok kung makakita sa kuha. Bida, muundar mo yung nervyos, kahit ako kuno kayo. Usay buhato na ako, palihog bam, dabagi ko ani bam. Dako kuno bam, unsa man ko kamoy pasultion, Luis. Salamat sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata niya. Palit sa Mosa, Diamond Yema o BM Special, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, mga bata, inom-inom ito ang Don Pepe Tablia, ha? Pareha ni ako si Arnold Galiste, di ba, Dong? Dro? Si Ridin Cabrera. Pero lain to ilang imnon, no? Kay ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix, mauna ilang paborito kayo. Nya, sa mga bata, inyong imnon, mao yun ang Don Pepe Tablia, kay param na sa inyong lawas, nindot makanaya, ugom-ugom, Diamond Yema Special, og OBM Special, nya kitang magsuroy-suroy. Hala, pagbaon mo, Tasty Fish Cracker, og ingon man, Paulitos Macaroni Crunch. Sa mga tao ni former Kapitan June Ramos, nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer, good morning, Maria Cap. Sa mga tao ni Inday Jen, Inday Shen sa Bromits PH, good morning nyo tanan din ha. Bromits PH, narawal nyo sa Facebook o sa YouTube, inyo rin makita, i-type lang ninyo din ha, ang Bromits PH, kung unsay gusto nyo pagabuhato nila. Unya, labi na yun sa mga tao ni Kuya Pipito, Dudong GR Pipito, ang mga tao nila sa opisina, ang gipainom, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, ang Sid Panyawan Coffee Mix. Labi na yun sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Ricky Asnar, ni si Ryan Gangki nga kadunay kondisyon kay kaping matapang ang iyang imnon, ang Sid Panyawan Coffee Mix og si Ma'am Kasmer Araraw nga kadunay gapainom sa mga tao diha og Sid Panyawan Coffee Mix sa ilahang opisina. Ate Pres! Okay, ang sender nato karang adlaw Galias. Si Luis Ate Pres. Kanis Luis. Luis Ate Pres. Kanang naminyo ni si Ate Pres ba? Niyang asawa lagi taon. Doon ay murag kagapon ba? Nga murag simi gilugo si Ate Pres. Pero ningon niya asawa. Wa siya mahilabti sa babae. Aw sa mga laki nga lulugos niya. Wa siya makuha to sa minteryo. Wa ko siya
makuha. Karon ati pres, problema siya kay murag Manghilawas mo. manghilawas sila sa yang Yang- bana, makurog mo siya ati pres. Kay hubo niya, inigubo siya bana, mo ano ba siya, oh, dili, dako pa mo sa mulugos. Dako pa nagulugos ako. Daoy. Kubaan sa pirmi. Hala na. Lain na rin. Dako pa ko sa mulugos siya, unsa man niyo, dako pa sa mulugos ako. Saon ko noon niya taon, problema taon si Lois at Presoy. Kaysa di pagali sila mo sugod, manirbis na yung asawa. Ang iyar ging asawa na sayo nakuha pag siya gwa. Ano yung problema niya, Ate Pres? Nya, pero nakakuan makayam si Luis niya. Wa pa lagi. Wa pa gyud? Nervous man. Kay mo siagit man. Hala, uy. Saon ana? Dako pa mas mulugos nako. Lugusan na lang pod. Ha? Lugusan na lang. Kuan na man nervyos. Wa pa hibawi ma. Ba, sa imo Oy, niya, wa Bab. pa hibawi ma ulian. Ni kaduhanan man nervyos oy basta luguson pa gyapon. O, di ay, nahibaw man ka, Pedro. Ang nervyos unta kung asawa wa pa tumatay. Ako tayo dumati na idro. Dili nervyos gito siya. Nervous tayo ha. Wa tulog. Anxiety to, anxiety. Goliath, di ba? Bam! Di ba nga man na yung papang black belter na siya? Anong nalugusan man? Sa wapa siguro, 16 anyos pa man siya, Bam. Awa pa to sa eskwela? Wapa. Oo. Mao na. Tingali, kay nining pag-record bitaw na to Goliath. Kana bitaw, mukurog ko no siya. Kanang, Kurog lagi? Hapit na magsugod na namang gibuhatan, mukurog. Tingali, parehas akong gibate. Mani kurog sa ka. Kuro ka? Dili, kanay bitaw nga itong Kurog ka ka? Kuro ka ka? Dili ka na ito bitong record karon on sa ning pizza, ha? Pila pa man ka, panalitan i-air pa na yung Enero, Pebrero, pero kani pag-record na to ani Goliath, pila pa man ka daw to nahitabo nga gipusil live. Dito sa Mindanao. Tulo pa siguro. O, tulo. Mula ba gani dito sa akong Facebook? Mukurog ka. Mukurog ko sa kuyaw, dili ko mo dayon og tanaw. Anak tingali. Basta na ano, kuyawan ka. Magkakita paghaya. Dili ka na nagkita mo pag Magkakita live. pagpusil. Nagipagkita mo sa kuwan. Kuha na siya, ginapusila na siya, pero magkakita pagpusil. Pagbuo, pero ka Kalaway, video pagpusil. pag tig-ik niya ibarog siya, nangayog tabang. Hindi sura siya, tabang. Naglakaw na siya. Tabang. Di ko ganahan mo tanaw mo, mura yun na anak siguro, pero, nay, Dahil ka malabutan na, Bam. Nay. Magaling malabutan to ni. di lang pa sa boot, baka nang mautingaling ka kuyaw yung gibati, nga makita siya na ingon na ng talanaon, kuyawan siya. Kuyawan. Oo. Kadiyot sa. O sa dyan, pangutanat. Mukurog yung asawa kita siya, kay pati na ko Siya makakita sa buhi siyang Oo. Mangilawas sila. Ikaw, mukurog ka na. Na, makurog na gud na. Duhaan mo ni kamot niya. Duhaan kamot ka. Di nang kurang babinay na. Kuhaan lang, kanang blindfolded lang siya. Oo, sakto na. Blindfolded lang siya kakita. Oo, Blind ano mo na na siya. lang. Oo. Kuha na lang, tap-tapin na lang mata. Niya ikalit lang. Taptapan lang mata ni mo, day. Tap-tapan ang mata. O, day, dali ka, taptapin lang. Blindfolded lang lan. Naggrabor sa siya, Ate Pres. Kay, Imong taptapan ang akong mata, niya ang usa na ko kababa, taptapan. Ang usa, nga mukhaon mo ng duha. Hindi, Erta, ha? Hindi na! Ikaw na diha, kapon mo ba? Karon, niya ako ipa-ambit ni mo, Sir Kukoy, ang singan niya. Luis. Uy. Layo ah. Na ako ipa-ambit ni mo, Sir Luis, ha? Ge. Ari ka sa Lucas 1, versikulo 38. Si Mahal Birhen Maria miingon, sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Kini, sa diyang gingon sa ni Angel Gabriel, nga magmabdos ka. Karon, ngano ako ning gibasa? Am-ami siya Sir Luis nga ayaw ka guulday. Ay, guulday. Kaya pananglitan og nalugusan ka, wala kaso ay problema total peace kay man imong lawas karon. lawas. Ang labing sakit, si Mama Maria nga ging nga magmabdos ka gawa mahilabti. Ay lang yapil. Oh, mas maayo ganin nga imo kay bisag nahilabtan pa ka wa makabaunsa. Wa Si ka Mama mabdos. Maria nga Pero ningon gyud siya ba, wa ko may labti. mao lagi nga wari ka ni Mama Maria perting sakita ro na nga mamabdos ka. ha? Nya, Ya, way nahilabot Huwag niya. sa mahilabti. Okay. Pero usay po niya sa matuman. Matuman. Ta ang pamong rin ako. Mas amaamay lang siya. Abi ni mo kanang naamay doktor nga makatambal tinga ni gulet ka na ningon anang usay tawag ka na phobia. Kuan, securities. Dili ka na- Securities? Isulya na, oy. Ha? Psychiatrist mo na guro. Phobia. Bubya. Oo, kanang lahi po ng trauma. Kada usam na singana na nga pobya mo. Kana madlok sa kuan sa lalaki. Unsa kana ba? Wa, uy. Kanang na trauma gulet. Lahi po. Tuom ka na, uy. Gulyat. Way mahadlok, oy. Nakadungog bago kag naay matukan, oy. Nga Way matukan ang buhi sa mahadlok. laki, nga Way wa man- mahadlok. wa may No, nakuha.
Ate Pres, nga, bayat siguro. Wow, ay, huwag madlok. Dili kay Ikaw, dili saman. di ako amigo. Nakakita ka. Dili kay ako amigo bitaw Nahandog ka. siya. Dili kay ako. Ikaw, ma'am, o ginana, mahadlok ka, dili. Madugog ko. Ano mahal man ko? Bitaw. Dili kay ako. Sa day. Ako Nangandoy man ka dito. Nangandoy man ka dito. Mahadlok na noon. Mahadlok na noon. Yapag na. Basta, no? Ate ba natin mga saging kupaya sa... Ano pa ko naunahan na? Dili kay na may ako bitaw amigo gulyat iyang asawa mahadlok man kada ay nag-start na maghubo na sa pulo mga sinina ang iyang bara magkuyawan siya mahadlok siya ngano kada buntag dadlom siya sa ospital kay magsakit mahastang iyang magsakit. Tungod sa kuan na may nana. May nana, Ate Pres. Tungod sa Katong amiga. Tungod sa Na kadako. inig ka kuan, Oh. mamuntag, Nikabuntag, magpatsi sa ang... pangalan? Patsi, Patsi? patsi ang iyang... Tampihak. Tampihak. Balik ta. Karon. Blindfold lang siya, aron dili siya makakita. Apan. Apan? Oh, niuyon mo mugulyat. Ah. Ini ka blindfold ni mo siya, ayaw patalik da, ha? Ano ba? Ha? Ano ba? Ayaw patalik da, kaya buwan na trabaho. Salamat mo dagat yung tuluman nun. Kura ko ang pasultihon.